Karon guys, mga na gid mi. Man naman to mo ang pagluto-luto. Luto naman tanan. Nga na meron guys, oh. Oh. Pirti lamiya sa mong kaon eh. Gamay ra kaning area mo kananan pero lingaw gyapon may kaon ay oh. Gamay kay lamisa pero puno sa pagkaon guys, oh. Gamay ra pagkaon pero tinabangay, okay ra gyapon guys, mga silingan ba tinabangay. Muna ganahan ni Boss Nonoy, libre sa paniud to ba? Paniud to rin sa guys kay Mother's Day. Mother's Day karon no, nagluto mo silingan. Sumangil la dol-dol para makakaon ta. Oh, karon di nakakaon gyud. Di salba ra kung paniud to. Muna tirada dia guys. Gusto gani mo muna inyong tirada. Sumangil la mo dol-dol sa inyong silingan ba para makakaon mo. Rasa ni Boss Nonoy ba? Dol-dol silingan para makakaon. Oh, di libre ang kaon. Libre ang paniud to. Oh. Muna tirada dia. Oh, pati busuga kay guys, oh. Oh, lami king kaon. Oh, di na tiyan-tiyanan na. Lami king kaon, okay. Basta mag-aso kay ng silingan, aso ng tukaran silingan, dol-dol dayon. Okay, magluto magina, basta mag-aso ng tukaran silingan, mag-aso. Magluto gina siya pagkaon, o dol-dol ka, di libre sa pan. Libre din sa paniud to. O di dili kalas bugas. Waalag mahal pang bugas guys, basta magsige lang luto ang silingan. Wa nay problema kay libre tas bugas ani permente. Bugas ug sudan. Pero tanawon lang nato ba kung magaso gani silingan. Okay na siya guys. Dol-dol ta para malibre ta sa kwan. Libre ta sa paniud to or panihapon. Kanina kay Mother's Day. Oh, gaso ang tugkaran sa mong silingan. Dol-dol dayon. Maulaw, mapuna sila dito sa manampit na nakas dool. Alangan na magkaon-kaon sila ha. Manawag na, pero ay gyud balibad kay di pa lang kasampitog usab. Di ka kaon. Maulaw na pagka mo dool, di ka kasampitag usab, kasara ka gisampit. Isa ra kasampit dool na yun. Kay di pa lang na mutog sampit na, pas mo juga di ka kaon. Lagsara ba ni mahal kay bugas, mahal kay sudan. Pag iyong mga unta, dool na yun, kaon gyud. Way limit. May bawi ba mahal kay bugas, mahal kay sudan. Man na lang malibre sa bugas. Ana ra sa tirada dia. Para malibre, isa ka tawag ng mga on, kaon gyud ayon, dool gyud ayon. Una ato tirada ron dia guys. Sumangil tagkuan ba paniid-paniid sa mga silingan. Isa tong silingan na nagluto, ato na siya bantayan. Kay magluto mo na. Oh. Para makakaon kita perminti. Oh, lami kayo kinilaw, na kinilaw of tilamia. Oh. Oh, bihon. Oh. Ay kadong nilatan nga baka, napay manok. Oh, pitir ka na sudan. Napay sinugbang isda. Oh. Di libre kayo. Kanapay mong paliton? Oh, di. Libre kayo. Muna, basta muna ito mga tirada. Pag paniid ba silingan ba? Para malibre itong kaon. May bawi ba sa kamahal sa bugas guys. Mahal kay bugas, mahal kay sudan. O di perting haya, libre kayo. Perti lamis kaon o, lamig kay kaon na to ani guys o. Inilaw. O bihon. Sinugbang isda, manok. O kalami kay sa kaon guys. O muna itong bantayan. Aso ba kanang aso, mag-aso na kaning tugaran silingan. So na gina siya guys. Siguro na gina naikaon basta mag-asong silingan. Aso ng tugaran. Maniid sa palibot para malibre sa bugas ug sudan. Muna itirada karon ni Boss Nonoy.
Oh, pati lamiyas kinilaw oh. Oh. Lami kay sudan guys oh. Oh. Asa man ka mangita na oh, pati lamiya kayo oh. Hmm. Kalami kay tanan oh. Tiyan-tiyanan gyud ba? Tiyan-tiyanan gyud kaon na ni sus nonoy. Oh, birada na. Birada mo tara na inda para di mo maulahi. Una ito dala karon. Paniid ba? Paniid sa mga silingan nga magluto para perminti ta malibre. Salbar perminti itong pagkaon. Oh, birada. XX ang kamot. Mo na gwapo kay tanaw mag XX ang kamot oh. Okay guys, muna to siya guys ha. Salamat sa inyong pagtanaw guys. Thank you for watching. Kini si Boss Nonoy. Mayon daghang salamat.